Ni ay seryosong hulga at tubangon si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ang House Committee on Good Government nga karon gusto nas mga kongresista tawgon nila og House Blue Ribbon Committee. Mao ni ilang counterpart sa Blue Ribbon sa Senado. Nipasidaan ang usa sa mga opisyal sa House Committee on Good Government posibleng ilang pasakaan og kasong plunder. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio, kung di gyud siya mo tubag, di gyud siya mohatag og kwentada, giunsa niya paggasto kining iyang confidential funds, both sa iyang kanhi opisina sa Departamento sa Edukasyon ug sa iyang Office of the Vice President. Ang pasidaan giluwatan sa House Committee on Good Government and Public Accountability na posibleng mo rekomendar sila og kasong plunder batok ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ang sentro sa ilang pagduda na gipatakaan lang ni Carpio paggasto ang confidential funds sa DepEd mukabat og 112.5 million pesos nga mga transaksyon sa confidential funds. Nagduda ang mga kongresista kay kining maong kwarta gi-in cash, isip cash advances sa usa sa mga sinaligan ni Vice Presidente Sara Duterte sa iya pang pagkasekretary sa Departamento sa Edukasyon. Ang maong mga pundo gi-withdraw pinagi sa tulo ka buwag nga mga cheque. Kada cheque managsama og balor 37.5 million pesos. Giluwatan sa DepEd Special Disbursing Officer nga si Edward Fajarda. Ang cash advances gihimo sa tulo ka quarters, sa unang tulo ka quarters sa 2023. Sa diyang si Duterte pa mao'y pangu sa Departamento sa Edukasyon. Ang nikumpisal ining kadurahan nga transaksyon mao ang DepEd Undersecretary for Finance nga si Annalyn Sevilla. Kinsa ni konfirmar nga ang mga cheque gi-issue o gi-in cash ni Fajarda. So siya nag-issue sa cheque, siya rin ni in cash sa cheque. Mato ni Sevilla nga sila sa Finance Division sa Departamento sa Edukasyon, wa sila'y kalambigitan sa pag-process o sa pag-disburse sa pundo. Labaw na wa sila'y kalibutan unsay gigastuhan sa kwarta. Matod ni Sevilla, ang DepEd Finance Office had no role in overseeing how the funds were ultimately spent. Si BP Sara ragyod mo nahibaw, giunsa niya paggasto. Ikaduha na ning opisyal sa DepEd, ningon wa sila kalibutan. Ang tigpamaba ni BP Sara, si Michael Poa, ningon ang Education Secretary rin nagbuot unsay gigastuhan sa confidential funds. Karon ang Finance Chief sa DepEd ningon na sab, wa mi kalibutan giun sa paggasto ka ng kwartaha. Gikonfirmar ni Sevilla, kining Finance Chief sa DepEd, na ang mga cheque gi-in cash sa Land Bank of the Philippines. Unya si Fajarda mo'y responsable pag-transport sa kwarta gikas Land Bank padung adto sa DepEd. So nangutana ang mga kongresista, sa ni cash? Cash, gikas cheque. Gikas cheque gi-in cash. 37.5 billion pesos gitransport katulo ka higayon, di lang kausa, di lang kaduha, katulo ka higayon nagtransport og 37.5 billion pesos gikan sa Land Bank padung sa DepEd. Amot asa ang nearest nga branch sa Land Bank o diin in cash ang cheque sa Departamento sa Edukasyon. Si House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, ang ikaduhang labing taas nga opisyal sa House of Representatives karon, niingon dunay discrepancy sa documentation ini paggasto sa kwarta ni BP Sara sa Departamento sa Edukasyon. Ang disbursement vouchers para sa pundo gilabel nga maintenance and other operating expenses imbis confidential funds. So imbis CF gihimong MOOE ang label sa pundo. Ingon si Senior Deputy Speaker Dong Gonzales nga dunay sukaranan ang kabalaka giunsa ni gasto ang kwarta kaysa pagkategorya mismo sa pundo, wa man magkanimao. Naabot ba kani sa tinuod niya nga katuyuan? Nagasto ba gyud ni sa tukma nga mga transaksyon? Mato ni Gonzales, kining mislabeling posibleng nagpakita ni sa kakuwang og transparency o sa potential misuse nga tuan ni padung sa lain nga katuyuan ang public funds na para sa sensitibo nga mga programa.
Murabag in effect gipasanginlan ang ka-confidential sa mga gastuhan ini sa pag wari na lang sa ining kwartaha. Si Fajarda kamo ginutoy makatubag ini mga pangutana sa mga kongresista wa mo tunga kay loyal man kay ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nituo sa Vice Presidente di sila mo tunga sa investigasyon sa House Committee on Good Government. Amot kini si Sibilia dili naman si VP Sara ang pangu sa Departamento sa Edukasyon, dili din siya babawsan. Pero I don't know si Fajarda napabasa DepEd o gidangan to sa Office of the Vice President pero hangtod karon loyal siya ni VP Sara. Wa siya mopakita sa investigasyon. So gisupina na siya sa House Committee on Good Government. Kundi siya motunga sa pagpadayon sa investigasyon, posible karong simanaha ipadakop na sab ni siya sa House Committee on Good Government. Mapunuan na sab na mga detenido diha sa House of Representatives. Gi-question sab sa mga kongresista giunsa man pagda ni Fajarda ang kwarta gikas Land Bank padun sa DepEd. Kadako ining kwarta 37.5 million pesos. So ingon ang mga kongresista unsa man gisakay ni niya siyang auto? Nagpahatod siya armored van sa Land Bank padung sa DepEd. Yun sa man niya gibutang unsa man iyang gibutangan aning 37.5 million pesos nagda siya dako kay buyot. Doon na siya attaché case. Doon na siya unsa isulo ng mga kwarta kanang baga kay nga mga bags ang iyang pila ka sako ang isudlan ni 37.5 million pesos. Nya katulo di lang kausa katulo siya nag-withdraw. Identical kada quarter mag-withdraw siya 37.5 million pesos. So ningon ang mga kongresista bugat ni. Yun sa man naa siya mga alalay nga mo nagsakwat ini. Unya nangutana sa mga kongresista giunsa ni pagda sa DepEd na ang opisina sa DepEd wala ba na elevator? Usa gikat-kat din niya ngadto sa taas nga andana iyang gisakwat kini bugat kay kwarta. So giklaro sa mga kongresista nga ilang awhagon ang Departamento sa Edukasyon nga sundon ang required process sa disbursement sa confidential funds. Pero limitado kaayo ang ilang gahom. Di sila makalili unsa gi aktual nga gigastuhan. So kalang isupina na sab nila ang record sa Commission on Audit. Pero ang COA mismo nakahatag naman og kasayuran ngadto sa mga kongresista, limitado ra sab ang iyang kasayuran. For example, kasagaran sa kwarta sa DepEd gasto pag abang og safe houses. Ni gasto og 16 million pesos pag abang og safe houses. Wa kahibaw ang COA pila ka safe houses ang giabangan, kinsay ni puyo nganong nag-abang og safe houses kay ang requirement sa joint circular paggasto sa confidential funds certification naman. So ingon lang certify si VP Sara safe houses akong gigastuhan na period. Wa na mahimo ang COA. Basta dunay certification nga malawatan bisan unsa ka questionable ang gasto kutob ang COA diha kay na-satisfy naman ang requirements sa joint circular. Pero ining kasuha, doon ay acknowledgement receipts. Dili official receipts. Acknowledgement receipts, 34 ka acknowledgement receipts. Ang presumption mao, kining 34 ka acknowledgement receipt, nagrepresentar og usa ka safe house kada usa. So, posible 34 ka safe houses ang giabangan og 16 million adtong 11 days sa 2022, laing 16 million sa first quarter sa 2023, laing 16 million sa second quarter sa 2023. 5 million na lang pag third quarter kay tangtangan naman to sa confidential funds and DepEd niya nang luos VP Sara wa ni nagasuha ang kwarta. Siling gitangtang na ang iyang confidential funds bisan ko ng iyang confidential funds para pato sa tibok tuig sa 2023. Iya isang gipamatud-an nga ang OVP ug ang DepEd makatuman sa ilang trabaho bisag why confidential funds. So, limitado kaayo ang kasayuran sa COA. Tungod sa limitasyon sa joint circular. Na basta certification, okay na. Di na makautingkay ang COA unsay gigastuhan, tinuod ba gyud nga dunay safe house, kinsay na muyo sa mga safe houses. Kay ma-defeat na ang confidentiality sa gasto. Morning, naghuna-huna karon ang mga kongresista o mga senador unsa ang pag-usab ang joint circular aron nga dili
ma-compromise ang confidentiality sa gigastuhan pero di sa mawari-wari ang kwarta. In fact, doon nagisugyot, tangtango na lang yun ang confidential funds. Kanong naman tayo confidential funds? Intelligence funds na lang yun. Katulad lang yung tinuod ng mga law enforcement agencies nga nagkinahanglan yun ining surveillance, kinahanglan yun mamalit o mga kasayuran aron pag panalipod supposedly sa atong nasunong seguridad. Mao na lang ito'y hatagan og intelligence funds. Dili ang mga civilian agencies nga wag gilabot sa surveillance. So may labot ito sa DepEd sa surveillance. In fact, sa kataas na kasaysayan sa Departamento sa Edukasyon, this was the very first time na hatagan og confidential funds sa DepEd. Kay nangayo si kanhi Education Secretary Sara Duterte Carpio, wa pa gyud magkadimao ang paggasto. So kining kwartaha kabahin ni sa 150 million pesos nga confidential funds sa 2023. Tiyaw na sa kinatibukang amount 150 million, ang 112 million ang kinadak-an nga bahin sa pundo wa tarong nga paggasto. Questionable ang pagkagasto. So tungkol sa kagrabe ini maong sitwasyon, ang mga kongresista niingon gitun-an na karon sa mga abogado sa House of Representatives ang legal feasibility, doon na may legal basis ang pagpasaka og kasong plunder nga usa ka non-bailable offense o kasilutan o pagkapriso sa tibok nga kinabuhi. Pero matod sa mga kongresista, mukiha gid silang plunder ni VP Sara kundi siya mohatag og klarong accounting sa pundo. Namungutan natin mo, anong ikiha man si VP Sara nga impeachable official man ka na siya? Yes, impeachable official si VP Sara, pero nagkauyon ang mga ekspertos balaod, bahimo siya pasakaan ng kaso. Wa siya immunity from suit, lahi sa presidente, na matangtang la siya by impeachment. Dili siya madutlan og bisan unsang kaso during his or her incumbency. Mao nang kung mapasakaan og kasong plunder, nakakuyaw. Si VP Sara mapareha ni Apollo Kibuloy mapriso nga dili makapiyansa para sa iyang temporaryong kagawasan kana kun kapamatud-an. Kining seryoso kay pasangil sa plunder batok niya. Kaya nga naman sab si VP Sara di manggod mo tarong pagtubag sa mga pangutana. Ang iya rin tubag, ako nang tubagon sa COA. Ang COA ra kuno iyang tubagon. Unya kung kasuhan kuno sila sa COA, iya nang tubagon ngadto sa korte. Di kuno kinahanglan mo tubag siya diya sa House of Representatives. Nakalimot siya na ang House of Representatives uban sa iyang power of the purse, ang iyang gahom sa pagbudget o kwarta, naa sa ang iyang power sa oversight. Mahimo sa niya sublion giun sa paggasto ang kwarta nga iyang gibudget. Mao na oversight functions sa House of Representatives. Ug mao na ilang gi-exercise karon sa investigasyon sa House Committee on Good Government giun sa paggasto ang kwarta sa Office of the Vice President ug sa Departamento sa Edukasyon sa nangaging nga katuigan. Nakatsamba ang House Committee on Good Government kinahugman ni og pagpang-apiki lang ni VP Sara ang ilang gihimo kay nganong si OVP o DepEd may ilang gisubli, nganong ang ubang mga ahensya ang Office of the President wa man nila subli kay ilang mga aliado. Si VP Sara di man aliado, mao ra ilang giapiki. Mao ra mapasanginlan untag pamulitika ang House Committee on Good Government kung wa pa sila makatsamba ini mga dokumento, ini mga binuang nga klaro kayo nga giwari-wari kining kwartaha. Akadto lang 15 million pesos nga para kuno Youth Leadership Summit. Karon hibaw na nga ang Youth Leadership Summit gigastuhan din sa Armando Kusog ug sa mga local government units. Wa di bisan usa ka dako nga gasto ang DepEd. Yet ilang giapil ang certification sa Youth Leadership Summit isip kabahin sa ilang liquidation sa 15 million pesos nga ilang gibayad nila o mga informants. Hantod karon wa gyud connection. Ang pangagpas na lang ni Attorney Michael Poa ang ilang tigpamaba nga tingali nagbayad may og informants unya katong informants mao toy katong kasayuran ilang gihatag namo mao toy rason ngano nga nag Youth Leadership Summit. Ningom sa Armando Kusog dili uy amo ning normal nga programa ang Youth Leadership Summit way input ani ang DepEd. Wa mi kasayuran na dawat sa DepEd ambot unsa na ilang kasayuran nakuha gikan sila mga informants nga balor og 15 million pesos wa mi kadungog ana. Kabahin ni sa among programa ang Youth Leadership Summit aron pagtabang sa mga estudyante nga dili ma-recruit
sa komunista nga New People's Army. Mao ni rason ining Youth Leaders Summit. Pero ang kwarta ini armadong kusog sa Pilipinas ug local government units, pero giangkon sa Departamento sa Edukasyon. Kung wa pa magkatsamba ang House Committee on Good Government, ini mao mga ebidensya, ama pasangila silang namulitika nang gukod ra gyud ni VP Sara. So kini posible pa panggugod gyud gihapon ni VP Sara, pero nakatsamba sila og mga dokumento ug dunay sukaran ng tinuod na pagpasaka o mga kaso batok ni VP Sara ug batok sa mga opisyal sa Departamento sa Edukasyon o sa Office of the Vice President. Pero sa di pa ang filing of cases, dakop karong simanaha. Kung di sila mutunga sa sunod nga investigasyon sa House Committee on Good Government, madakpan, mahimong dakpon ang Chief of Staff o ubang mga department heads sa Office of the Vice President o sa Departamento sa Edukasyon nga ni tuo ni VP Sara di mo pakita, di manubag o mga pangutana gikan sa House Committee on Good Government. Karon ang House Committee on Good Government sama sa House Quad Committee gamhanan kayo. Wa sila tinguhaon nga dili nila makuha. Unya tanang mga laking abogado sa House of Representatives gipatingob ana pagsusi kanang tanang mga legal issues na mahilambigit ining pag-cite in contempt, pagpapriso o pagkiha eventually ni VP Sara Duterte Carpio sa iyang pataka lang nga paggasto sa confidential funds. Unya, tanan niyang gigasto sa confidential funds, questionable. Nahibaw-an ni kay gisupina sa House of Representatives ang mga audit report sa COA. Kadto, minilyon ka pesos ang gipamalit o mga tambal. So, may labos tambal sa surveillance. Minilyon ka pesos ang gipamalit og various goods. So, may various goods, mga groceries. So, may labot ana sa matod sa COA, sila labot o sa gipamalit. Basta butangan lang og connect. I-connect lang sa surveillance. I-connect lang sa information gathered. I-connect lang sa successful implementation of programs tungod sa mga sa surveillance o tungod sa information nga gibayran. Ginamit ang confidential funds. Mao na gipangayo actually sa COA. Kapila rin pa ngayon, namalit may mga tambal, kaya among mga informants, mga pasyente, among hatagag usa ka tonelada nga paracetamol, putong pila tong daghana atong tambal nga ilang gipamalit. So, ang COA di na makakuha sa detalye, ang pangayoon na sa COA, unsay koneksyon sa gipamalit nga mga items, sa gigastuhan nga mga transaksyon, sa information gathering, sa surveillance nga gihimo. Kay kanang confidential funds para ra na surveillance. Di na para pagkaon, di na para tambal, di na para computers, di na para transportation. Surveillance ra na. But of course, ang surveillance maglakip sa tanang kalihukan. You just have to establish the connection between your surveillance goal, your goal nga ang surveillance o ang imong goal. Imong activity unsay connect sa surveillance, unsay nahimo ngadto sa goal nga mao pag successful nga pagpatuman sa programa. Mao ra nay gusto sa COA nga masumpay. Hasta kana wa ihatag, wa mahatag sa Departamento sa Edukasyon. So klaro kay na anad ni si VP Sara silang ginastuhan dito sa Davao City nga way musita nila. Nga way mangahas sa pag kuti-kuti giunsa nila paggasto ang kwarta sa katawhan. So karon nga gikuti-kuti siya diya sa Office of the Vice President o sa Departamento sa Edukasyon, nabag-uhan siya, imbis buhatag siya og kwintada, iyang ipakuha ang mga dokumento aron pag-justify siya ang mga gasto, giagi niya pagkabrati nila. Nag-press con siya, nag-video message siya, nag-press release siya, pulos pagpangatake sa mga kongresista. Para sa mga magbubuhis, dili ni mao. Ang mga kongresista, bisag unsay ilang motibo, ang ayan tubagon tungod sa ilang oversight functions. Pagsusi, giunsa paggasto ang kwarta na ilang gigamitan sa ilang power of the purse, na ilang gibudget para sa nakalilain nga mga ahensya sa gobyerno. Ug timaan nga ang katawhan wa ganahi ani pagkabrati nila ni VP Sara, duha na ka surveys nagsigtibugsok ang iyang ratings. Siya gihapon may labing popular nga opisyal sa gobyerno karon, mas popular gihapon siya kay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., pero nagsige na og tibugsok ang iyang ratings. Ug sigon sa mga statisticians, ug sigon sa mga political analysts, kada mga numero makitaan sa surveys wa nay kapuslanan. Kadang numero ha tinuod na anang simanaha, anang adlaw nga gi-survey
ang mga respondents. Mahimo na mausab pagkaugma dayon, mahimo na mausab pagkasulod semana dayon. Pero ang significance ng numbers mao ang movement. Unsa may movement sa numbers, padung basaka, padung mag-ubos. Padung saka makalipay na, meaning pasabot mga tao ganahan nimo. Unya nag-anam kadaghan ang nakailan nimo, naghanam kadaghan ang giganahan sa imong gibuhat. Nagsige kay tibugsok, meaning nagsugod ka sa taas padung kag ubos. O kung di na nimo ma-arrest, yati ka. Goodbye bunot ang imong political career. O, si VP Sara way laing kapilian. Unsa man niya mubalik siya demure, mubalik siya moadto siyang Marcos nga itudlo sa kog balik diya mo man giuso sa kong rating pag resign ako pagka DepEd secretary. Kay mao man ni pagsugod siyang rate, tibugsok siyang rating pag resign niya gikan sa gabinete nga nibarong na gid siya nga oposisyon batok sa administrasyon. Kay traditionally gyud sukad pa kaniadto ang mga tao di ganahan nga ang VP makig-away sa presidente. Moto ang rating ni Leni Robredo ni tibugsok sa dihang nanaway siya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Moto ang rating ni Gio Marbinay ni tibugsok siya sugod og kabutyag ang iyang mga anomalya nga di siya maayo nga vice presidente. Nangurakot sa siya sa siya pay mayor sa Makati. O kining duha na igo ni VP Sara. Nahibaw-an ang iyang mga anomalya, ni atake pagid siya sa presidente, ani tibugsok ang iyang rating. Pero si VP Sara, unsa may iyang kapilian? So ang iya karong kapilian, mauna lang ni nga tiwason na lang gid niya. Hoping nga iyang ma-recapture ang magic, supposedly magic, sa Duterte brand. Kaya hantod karon kumbinsido sila nga nakapadaog sa iyang amahan in 2016, mao iyang sinultihan. Mao katong unorthodox niya nga pamulitika. Katubang wa siya santuson, wa siya bisan simbahan iyang kulatahon, bisan sa tupapa iyang bugal-bugalan, bisan ang Ginoo iyang balikason. So mo to ilang gusto nga i-recapture. Pero gipasidan-an siya sa iya mismo mga magtatambag, 2016 is not 2024 or 2024 is no longer 2016. Unsay sentimentos katawhan in 2016 di na ma-apply sa 2024. Ngano man, basically tungod sa misgovernance sa imong amahan. Maayo pa untag dagan ang administrasyong Duterte. Sapi kayo ang iyang gibuhat sa 2016, masapi pa sa 2024. Pero unsa may iyang nahimo? Siyang unom katuig nga termino, nasulbad ba niya ang problema sa illegal nga drugas? Wa, ni samot hinuon. Nasulbad ba niya nabadlong ba niya ang pangurakot? Wa, nilapad hinuon. Nabadlong ba niya ang kakabos sa katawhan? Nasulbad ba niya ang kakabos sa katawhan? Wa, mas grabe hinuon. Napatuman ba niya ang iyang build projects? Katong giingon niya ang golden era sa infrastructure? Wa. Wa gid ituhoy nga mga proyekto dinis ato sa Sugbo ug sa babahin sa Pilipinas. Iyang gipangangkon nga mga proyekto salin pa sa administrasyon ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Apil siyang gipangangkon nga mga proyekto PPP, Public-Private Partnership. Gigastuhan o pribado nga mga kompanya iyang giangkon nga proyekto sa iyang administrasyon. At di lang tamo adtog layo ang iyang flagship project sa iyang administrasyon, mohimo ko siya kasaysayan kay siya magtukod sa labing dako, labing malabuon, labing masaaron nga Mindanao Railway Project, MRP. Manukad yes Davao, mulatas sa labing dagko nga mga syudad o population center sa Mindanao, musangko nga to Northern Mindanao sa Cagayan de Oro City. And beyond, hasta pa Bukidnon. Apil pa tos plano sa MRP. Niingos Duterte ay mong kabalakab, dako kay kwarta, gigahin ani proyekto gikas China. Commitment ni China nato, gastuhan niya ang Mindanao Railway Project. Gisgutan ang proyekto sa first year pa lang sa termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte in 2016. Napupos na ang termino in 2022, wa pay bisan usa ka palito na las posporo ni Barong Diaz Davao pagsugod sa iyang Mindanao Railway Project. So muni sultis mga magtatambag ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio, the administration of your father was a failure.
Busa ang bilibs mga tao sa imong amahan in 2016 na hugno uban sa kapakyas niya pagtuman sa iyang saad nga change is coming. Ang feelings mga tao na scam sila sa mga Duterte. Ubusa kung magbratinela gihapon si VP Sara, di na muubra. Wa na makapasaka hinon nakapasamot sa pagtibugsok sa iyang rating. Og di lang kang VP Sara, ang rating siyang amahan ni tibugsok kanang iya do ka manghod, wa man ay iya do ka igsuon, wa man ay national prominence, na klaro hinuon nga para Davao ra sila. Di gid sila in fact wa sila managan og bisan unsa nga mga national posts sa eleksyon unya sa Mayo 12 sa sulod tuig. So plunder ba si Vice Presidente Sara Duterte Carpio? Hinaut di lang kutos pagarpar ang mga kongresista, ilang yung hipuson ang mga ebidensya, di lang aron paggukod ni VP Sara kundi paghatag mensahe ngadto sa mga kurakot nga mga opisyal sa gobyerno. Ug hinaot ang House Committee on Good Government aron siya mahimo nag yung matawag nga House Blue Ribbon Committee mangimbestigar sa uban pa nga mga ahensya nga sama sa DepEd, sama sa OVP nagwari-wari sab sa ilang confidential funds ug sa uban nila nga mga gastuhan. Kana kung dili pa politika. Tinuod yun nga good governance ang tuyo nila.